Obligado ba ang imong amo nga mohatag nimo og bonus labi na nga niya nata sa gitawag og bare month? Ang unang tan-aw sa balaod, dili, kay ang bonus dili mandatory. Pahalipay kana sa imong amo tungod kay ihatagan ka og reward sa imong kahago o sa imo habagkahang maayo nga performance. Exception, pwede nang mahimong mandatory ang bonus kung pirmi na kini o naanda na nga buhaton sa imong amo dinha nimo. Hatagan ba ka og reward sa taas na nga panahon, gihimo gina sa imong amo nga hatagan kag bonus. So pwede na nimo nga ma-claim as a matter of right. Pero ang general rule, bonus gani, dili mandatory nga hatag na sa imong amo dinha nimo. Ayon nyo say pa ang 13th month pay. Sa maabot nato nga video, atong i-discuss og tarong unsa ning 13th month pay.